Giila na sa Police Regional Office 11 ang mga muhulip sa 19 kahepe sa mga police station sa Davao City nga gipang-relieve sugod kagahapon. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, gipagula na sa Pro 11 ang listahan sa mga bagong station commander sa 19 ka mga estasyon sa Davao City. Samtang gihimakakosab ni ini ang impormasyon nga duna matud pay kalabot ang taas nga prevalence sa rape o killing sa AOR sa mga gipangtanggal nga mao'y rason sa pagka-relieve kanila sa pwesto. Giila na sa Police Regional Office 11 ang mga bagong station commanders sa mga police stations sa Davao City. Kansang station commanders gipang-relieve. Sa gipagula ang listahan sa Pro 11, makita nga dunay ubang bagong station commanders sa DCPO ang nagikan sa tanang police provincial offices sa Davao Region. Regional Mobile Force Battalion 11, Office of Deputy Regional Director for Operations 11 o Regional Headquarters. Samtang, ang mga kaning station commanders sa DCPO ipang-assign sa police provincial offices sa managlahing probinsya sa rehiyon. Gawas lang sa Davao Occidental, Regional Learning and Doctrine Development Division, Regional Operations Division, Regional Personnel Holding and Accounting Section, o Regional Community Affairs and Development Division. Samtang, gibaklaro sa Police Regional Office 11 nga naalang sa 19 ka mga station commander o OIC ang gililieve sa Davao City Police Office kagahapon. 19 DCPO personnel ang na-relieve, station commanders and officer in charge sa 19 police stations sa Davao City Police Office. Okay. Oo. Dili ni mo pwede kuntahon ang kadtong officer in charge. Kay wala naman jud city director ang Davao City Police Office. Kay na-relieve naman previously unya ang gipalingkod is officer in charge. Kung sumahon ang mga na-relieve sa ubang probinsya sa Davao Region, gawa sa mga personahe sa Davao City, moabot usab kini sa 19. 19 pod kabuok na mga officers ang na-relieve sa different police provincial offices and regional headquarters para muhulip sa 19 station commanders sa Davao City Police Office. Samtang, gimakakosab sa Pro 11 ang impormasyon nga gipang-relieve ang mga police personnel tungod sa prevalence sa rape o killing sa ilang area of responsibility. Ang buong impormasyon gikan matud pa sa pagkikpulong sa direktor sa mga kapulisan sa rehiyon aron tukion ang kaso sa rape sukad bulan sa Enero hangtod Mayo karong tuiga. Gituki usab ni ini nga nung mas taas ang insidente sa homicide ug murder samtang mubo ang kaso sa physical injuries. Para sa regional director magunato, ang mga physical injuries, ang panagbangi sa mga silingan ug paryente, precursor siya into kaning homicide or murder. Kay kasagaran baya sa rason nga nung homicide or murder kay personal grudge. Dili na siya mao ang reason, ang gihatag na reason sa regional director nga nung na-relieve tong 19 station commanders sa Davao City Police Office. Ispa siya yung trabaho. Sa karon, ginasubay na sa kapulisan ang matag barangay aron masuta kung dunay mga report nga wala makaabot sa ilang opisina aron makakuha og klaro nga datos kabahin sa kaso sa physical injuries ug homicide. Sara, nakatakda ang ipahigayon karong adlaw ang turnover ceremony alang sa mga bagong station commander sa DCPO. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana.